Ikatakdang muumulog project management team ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo aron mahingpit na ang pagpabarog ug mahimo ng operational ang kinatibuk-an sa bag-ong Cebu City Medical Center building. Kini human nga nahuno ang pagtrabaho sa ikawalo hangtod na sa ikanapo nga andana sa maong building subay sa pag-terminate sa dulan usa ka bilyon nga kontrata tali sa city government ug sa ME Sikat Construction Incorporated. The next step will be to assemble a very competent project team, because I believe the mayor has already indicated that no public funds will be used to complete the project. You know, the project management team is the one that actually makes or breaks the tunnel. Dugang ni Dakay gitinguha nga sulod sa usa ka buwan mapurma na ang maong komitiba. Ang maong lakang subay sab sa kamanduan ni Cebu City Mayor Michael Rama nga mapaspasan ang paghuman sa construction sa maong pasilidad. Really have things done which is supposed to be yesterday, but we have to do it as quick and as swift as we have promised. It shall be delivered. Apan sa pagkakaroon gipaabot pagihapon ang pagpinalisar sa timeline sa paghuman sa construction sa CCMC. Sa press conference ni adtong Lunes, gibutyag sa consultant sa Cebu City Investigation Committee nga si Engineer Ricky Dakay ang mga nasayra nilang kakulian sa maong edipisyo. Base sa pakisusi nga gihimo sa Investigation Committee sa Cebu City Government, ang mga beams o columns sa CCMC gihilagway nga substandard, hiwi o depektoso. So if you look at the results and findings, you will see that there are certain number of columns, structural elements, and beams which were not able to comply with the specifications. We surveyed the whole line, grade, and plumpness of the whole building. Not just one column, not just one beam, everything through the GPS system. So it was all covered, so we noticed that some of the columns are not very straight. They have some deviations from the vertical. Dinhi sa gawas nga bahin sa Tambalanan atong makita ang mga ekipo og materyales sama sa PVC, kabilya og hollow block sa kanhi contractor sa reconstruction sa CCMC. Nasayran nga 5 ka buwan na kining gipasagdan kilid sa ospital human pag-terminate sa ilang kontrata. Gidugang ni Dakay nga kun mahanay na ang mga gikinahanglang lakang sa pagtiwas sa maong proyekto, apil na kung kinsa ang kontraktor nga motiwas sa CCMC building tinguha sa city government nga mahuman kini usa ka tuig gikan karon. Kini si Francis Luis Saolan, Bipso Intern, alang sa My TV, Cebu.